Oh, ang ikaw, Leslie, unsa ka nataw kan? April 1. Oh, ikaw nataw sa April 1. Ikaw maoy haog sa inyong pamilya. Ikaw maoy labaw. Ang imuhang ginikanan ng maigsuon, magpulat din sila sa imuhang desisyon, kayo magdesisyon sila kung ilahang ikaw maoy mubaba. Ila kang agdon kanunay. Unya Leslie, ikaw na kay plano sa mong kinabuhi nga gusto ka mulang yaw o laing dati. Kay daghan man kag mga plano. Gusto ka magtukod o imuhang kaugalingon nga balay. Kaya di ka ganhag sam. Unya, nabadyo kay plano sa imong kinabuhi na magpili ka o usa ka lalaki na malambigit sa imong kinabuhi, pero pag-amping ha kay aron kuan kay naraba sa imong palad nga duha-duhaan ka makahuman og eskwela. Ayaw patunto sa mga lalaki, ina, kung interesado ka na ako, hulat ako, kay gusto pa kong muhuman sa kuwang pag-eskwela. Ana ako. Aron, kuan, okay ra nang mag-uyab-uyab ka, basta, hindi lang yun na kumpiyansa. Kay muingon ka nga, kuan ka, niyag mahigugma, lisod ra ba, o mahigugma ka. Kay kuan ra ba ka. Naara ba sa imuhang kuan nga imuhang gusto, gustuhon yun nimo? Oh, unya ang imuhang plano karon, eskwela pa imuhang giatiman. Oh, nangandoy jud ka nga muadto ka sa gawa sa nasod. Ampo lang aron matuman ang imong mga pangandoy sa kinabuhi kay kitang tanan mangandoy man gyud ta kay aron muuswag ta makatabang sa pamilya. Ang imong mga kalampusan naa sa imong mga kamot. Kay naman sa imong huna-huna nga mamili kag lalaki nga kana bang kitang tanan mamili man tag mga lalaki, no? Ang imuha jung naa sa imong isip nga kana jung mabuhi ka kay di ka kaagwanta og kalisod kay ikaw emotional ka nga pagka babae magulanon ka. Muna kinahanglan gyud nga ampo aron ipaiway. Sa mga tentasyon sa kinabuhi. Maunay hubad ha sa imuhang natawhan April 1 nga naay mga pangandoy nga gusto nimong abuton. Ampo lang aron matuman. Daghang salamat, Isli. Thank you for watching.